Karon adlaw sa Lunes sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Giharong ni Susana ang usa ka imposibleng pagpili. Mahimong mubuhat siyag buta nga sayod siyang sayop, ang paglapas sa balaod sa Dios ug ang pagbudhi sa iyang pangako sa kaminyoon, o mahimong magpabilin siyang matinud-anon sa iyang mga mithi ug atubangon ang pagsaway sa publiko ug sa makauulaw nga kamatayon. Mipili siya sa pagdawat sa pagpanglutos samtang magpabilin siyang matinud-anon ngadto sa Ginoo. Kita usab sa makadaghan, mupili tali sa pagbuhat sa unsay husto ug sa pagbuhat sa unsay sayon. Dili siguro kita morisgog kamatayon bisan may pipila nga mibarog batok sa kabangis o gipatay. Daghan pa kaayo nga katawhan ang nawad-ag trabaho, nawad-ag kahigalaan, nawad-ag dungog, ang tanan tungod kay ila mang gikuptan ang ilang nasayran nga maoy husto. Kining mga kapildihan, bisan tingali kung gikinahanglan gayud, dili baya sayon. Magdala kinig kasakitan ug ubang mga kalisdanan. Makasalig ug makalaom kita nga ang Dios nga miluwas kang Susana maanaa usab alang kanato, kabigon kita ngadto kaniya. Ug sama kang Daniel, makatabang kita pinaagi sa atong tingog ug mga kahinguhaan ngadto kanila nga kinahanglang mohimo og malisod nga mga pagpili. Pamalandong. Sa higayon nga mohimo akog pagpili, mupili ba ako sa unsay husto o sa unsay sayon? Sayod ako nga kini sayop? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Didto sa Babilonia may nagpuyo nga usa ka tawo nga ginganlag Joaquin, nga naminyo kang Susana, anak ni Hilkias. Si Susana usa ka maanyag nga babayi ug relihiyosa kaayo. Ang iyang mga ginikanan nga mainiton nga mga Hudiyo nga nagmatuto sa ilang anak aron magpuyo siyag kinabuhi subay sa balaod ni Moises. Ang iyang bana nga si Joaquin dato kaayo. Ang iyang balay gilibutan sa anindot nga mga tanaman ug ang ubang mga Hudiyo magtapok didto alang sa mga tigom tungod kay tinamod nilang tanan si Joaquin. Ang tanan nga adunay kaso sa balaod nga ipasaka muadto usab sa balay ni Joaquin diin ang duha ka maghuhukom maglingkuran didto aron pagpanghukom. Kining duha ka pangulo sa katilingban nga Hudiyo bag-o lamang nga tinudlo niining katungdanana. Sila mao ang giingon sa Ginoo. Adunay kahiwian diha sa Babilonia. Ang mga maghuhukom wala magiya sa katawhan. Matag adlaw inig kaudto, sa dihang manglakaw na ang tanang mga tawo alang sa pagpaniudto, nabatasan ni Susana ang pagsuroy-suroy didto sa mga tanaman. Ang duha ka maghuhukom naibog kaayo kaniya sa ingon nga naghulat sila sa ilang kahidlaw kaniya nga wala na sila magtagad sa pagampo ni sa ilang mga katungdanan sa pagkamaghuhukom. Busa nagpunay sila og paabot alang sa igo nga higayon. Usa ka adlaw ni ana, si Susana misulod sa tanaman ingon sa naandan uban sa iyang duha ka sulugoon nga babayi. Walay lain nga didto, gawas sa duha ka mga maghuhukom nga nanago ug nag-ukoy kang Susana. Niadtong higayuna, init kaayo ug mihukom si Susana pagkaligo.
Busa miingon siya sa iyang mga binatunan. Dad-i ako og lana alang sa pagkaligo ug agwa ug trangkahe ang mga ganghaan aron walay makabalda kanako. Sa migula na ang mga binatunan, ang duha ka maghuhukom nanlukso gawa sa ilang taguanan, nanagan ngadto kang Susana ug giingnan siya. Ang mga ganghaan gitrangkahan ug walay makakita kanato. Kami gihidlaw sa pagpakighilawas kanimo, busa hatagi kami sa among gusto. Kun dili ka, muadto kami sa hukmanan ug panumpaan namo nga hikit-an kanamo nga nagpagula sa imong mga binatunan aron mag-inusara ikaw uban sa usa ka batan-on nga lalaki. Wala na ako'y kapaingnan, nang hupaw si Susana. Kun musugot ako kaninyo, pahamtangan ako sa kamatayon tungod sa panapaw. Kun magdumili ako, malitag pagayod ako ninyo. Apan palabihon ko nga mahimong walay sala nga biktima kaysa pagpakasala batok sa Ginoo. Busa misinggit siya sa labing makusog nga iyang mahimo ug ang duha ka maghuhukom misugod pagpaninggit sa mga pasangil samtang ang usa kanila midagan ug miabli sa ganghaan. Sa pagkadungog sa mga sulugoon nga didto sa gawa sa tanan nga kasaba, nanagan sila ngadto sa tanaman agi sa ganghaan sa kilid aron pagsuta unsa ang nahitabo kang Susana. Ang mga maghuhukom miasoy sa ilang sugilanon ug ang mga sulugoon nangakugang ug nangaulaw. Ang maong butang wala pagayud mahitabo nga gikasulti mahitungod kang Susana. Pagkasunod adlaw, sa diha nga ang mga tawo nagkatigom didto sa balay ni Joaquin, miabot ang duha ka maghuhukom, puno sa tinguha sa pagtuman sa ilang dautan nga laraw sa pagpahamtang sa kamatayon kang Susana. Atubangan sa tibuok nga katawhan miingon sila. Ipakuha ang asawa ni Joaquin, si Susana, ang anak ni Hilkias. Sa diha nga gitawag na siya, miabot siya uban sa iyang mga ginikanan, mga anak, ug sa tanan niyang kaparyentihan. Ang iyang banay ug ang uban nga mga tawo didto nang hilak. Unya mibarog ang duha ka maghuhukom atubangan sa mga tawo. Gibutang nila ang ilang mga kamot ibabaw sa ulo ni Susana ug misugod sila sa paghimo sa ilang mga pasangil batok kaniya. Naghilak siya apan mihangad siya ngadto sa langit tungod kay misalig man siya sa Ginoo. Ang duha ka lalaki mihatag sa mosunod nga pagmatuod. Naglakaw kami didto sa mga tanaman sa dihang kining babayhana miabot uban sa iyang duha ka binatunan nga dalagita. Gitrangkahan niya ang ganghaan ug gipalakaw niya ang mga binatunan. Unya usa ka batan-ong lalaki nga nagtago didto sa tanaman, miduol kaniya ug nagdulog sila. Didto kami sa usa ka suok sa tanaman ug sa pagkakita namo sa nanghitabo, nanagan kami ug hisakpan namo sila diha sa ilang buhat. Gisulayan namo ang pagdakop sa lalaki, apan kusganon ra siya kaayo alang kanamo. Midagan siya ug giablihan niya ang ganghaan ug miipsot. Apan nakahimo kami sa pagdakop sa babayi. Gipangutana namo siya kinsa kadtong lalaki, apan nagdumili siya sa pagtug-an kanamo. Among panumpaan nga ang among pagmatuod tinuod gayud. Tungod kay ang duha ka lalaki dili lamang mga pangulo sa katilingban, kundili maghuhukom usab,
Ang mga tawo mituo sa ilang sugilon ug gisilutan si Susana sa kamatayon. Unya misinggit si Susana sa makusog nga tingog sa pag-ingon. O Dios nga walay katapusan, walay buta nga matago gikan kanimo. Nahibalo ikaw sa tanan una pa kini mahitabo. Ania ako dinhi nga hapit na patyon, apan nahibalo ikaw nga ako walay sala nga kining mga tawhana na makak. Nganong kinahanglan mang mamatay ako? Ang iyang pag-ampo gidungog sa Ginoo ug nagpadala siya og usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Daniel aron mosulti sa diha nga si Susana hapit dad-on ngadto sa iyang kamatayon. Misinggit siya sa pag-ingon, dili ako buot nga mahiapil sa iyang kamatayon. Ang tanan milingi aron pagtan-aw kaniya ug nangutana, unsa ba kanang imong gisulti? Mibarog si Daniel at tubangan kanila ug miingon, katawhan sa Israel, pagkabuang ba ninyo? Inyo bang silutan sa kamatayon ang usa ka babay nga Israelita tungod niining matanga sa mga pagmatuod? Wala gani kamo musulay sa pagpangita sa kamatuoran. Abliha pag-usab ang kaso. Ang pagmatuod nga gihatag niining mga tawhana maoy usa ka bakak. Busa ang tanang mga tawo, midali pagbalik ngadto diin himua ang husay ug ang mga opisyal miingon kang Daniel. Ang Dios naghatag kanimo og kaalam labaw sa imong panuigon. Busa umari ka og tipon kanamo ug pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot. Si Daniel miingon kanila, bulaga ang duha ka maghuhukom ug tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Unya gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom og giingnan. Ikaw dautan nga tigulang. Karon kinahanglan tubagon nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag og mga dili mataro nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala ug nalingkawas ang sad-an bisan kun ang Ginoo nag-ingon, ayaw pagsiluti sa kamatayon ang tawo nga walay sala. Karon, kung tinuod pagayod nga hikit-an nimo kining duha nga nakighilawas, tug-ani ako ubos sa unsang kahuya sila. Ubos sa usa ka gamayng kahoy nga guma, mitubag siya. Si Daniel miingon kaniya, maayo, kanang baka ka bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghuhukom gipalakaw ug gikuha ang ikaduha ug gipaatubang kang Daniel. Miingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan kaysa taga-Judea. Ang katahom ni ining babayhana nakaguba sa imong panghukom ug ang kaulag nakadunot sa imong panghuna-huna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayin-an sa Israel tungod kay nahadlok man sila kanimo, apan ania karon ang usa ka babay nga Hudiyo ug dili siya muhatag kanimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako, ubos sa unsang kahuya imo silang hikit-an. Mitubag siya, ubos sa usa ka dako nga kahoy nga ruble. Miingon si Daniel, maayo, kanang baka ka pagabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios naghulat dala ang iyang espada,
andam sa pagpikas kanimo ug pagpuo kaninyong duha. Unya ang tanang mga tawo naninggit ug nagdayeg sa Dios nga nagluwas kanila nga nagsalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom tungod kay gimatuod ni Daniel nga sila namakak ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tawo nga maghatag og bakak nga pagmatuod makadawat sa samang silot nga dawaton unta sa gipasanginlan nga tawo. Busa ang duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon ug ang kinabuhi sa usa ka babayi nga walay sala naluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagaawas gayud ang akong imnanan. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy magasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga moabot. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya ang tanan na mauli, apan miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tawo, ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseyo nagdalag usa ka babay nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, "Magtutudlo, kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti?" Gisulti nila kini aron pagbitikan niya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, "Bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya." Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta.
Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa, una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babayi nga nagbarug gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, "Babayi, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo?" "Wala, sir," siya mitubag. "Kun mao kana," si Jesus miingon kaniya, "dili usab ako mosilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.